Kalong, wala ka kalong. Sige ning ngalan diri ng lugar ah. Kuan. Maragatas. Maklay paubos sa mga igsoon. Ah, daghan pang dito sila dito. Supayin na lang ni siya. Naman po yung kanang kuhan dito. Kanang konsepat. Kulawan na nga. Dito pa kaya pustirihan mo na to. Naman yung buwabong pustiri. Pati na. Uy, makamatay diyan kita nos. Mas dapat yung pinaka-worst na namatay ka. Ano man? Namatay ka sa ubaw. Naabot namin sa dapin sapa. Sapa sa. Sapa sa sumlog. Ay, kaya di ba kayo pag makakapong ko sa'yo, mga natin sa rin. Ay video ba? Ay video niya tapos ano rin. Ah, grabe. Snack naman dayo.
Sige, bati nimo brother nga kuan. Nagsangyaw ko. Nagmalampuson ang sangyaw na to kay nga. Kalipayon kayo, bisag lisod ang dalan. Bisag naka-streaky namin ni Doy-doy. Doy. Nagmulampuson gyapon kay mga tagas lagi tiil po. Dali ra kay nakatukod. Okay ra kayo. Na-slide mo dito? Slide ni ba ito? Dali tagbuti. Kung gani mga tagas kay tiil ba? Ah, madagdag din. Tagas kay ko lamay Doy. Ikaw tukod Doy. Tawa lagi na wala lagi. Sige lang, nagmalampuson. Lingaw kayo. First time sa lugar. Gwapo kailang lugar dre. First time na mo nga nag-join og Tagugpo. sangyaw sa Tagugpo. Tagugpo Dito sa- congregation sa Maragatas. ng barangay. Maragatas tapos unsa tong nga purok? Nindot kayo mga tao dito kayo, dalawaton kayo. Unsa tong nga purok? Pasakag yung mga tao ba? Sa itong purok na? Sa kato itong. Itong purok itong giko na? Ito. Purok. Sa Sambayan na to. kalimot ko sa purok. Ah, loading. Loading. Wala internet dire. Wala internet yun. Huwag isalong yan, nga diri ito yung brasan to yung kuan. Pwede. Yung trapal. Ito oh. Brasan na to rin ba? Yang sa pan mo yang diri yan. Sige. Naog. Naog may sa pa. Naog mo sa sapa. Sub- Dili sa Suba. Suba nga white tubig. sa pangaway, naog sa tubig. Doy, Okay, pa siya namahaw. Uy, pa ka na mga hodoy. Lagi diri din. Ah! Ganun ko ra may may pagpihig doy, wa yung tagay doy. Gani, Tunganin niyo gani, no? dili tagay tago niya. Hala? What did ani ni? Wala, lain na. Yang ka? Sige. Apa may nabilin dito? Gi-reserve. Muna yung trabaho sa duha ka magsuon. Yang ang pag-streaky ginamo ganina yan, nagising gid yung oh. Pag-streaky ganina, nagising gid yung. Wala na. Ano? Oh? Ah, bidlak. Kaya na. Madala na nagtanod. Ito pag-streaky na mo ganina, wa jud, langkat gyud ako kan. Padidip daw mo. Para mahirit sa mahirit. Ah, padidip sapatos. Ah, bilang. Sakal ko yung. Kada adlaw Jehova pagtuo ko nagkalig-o. Ang akong gipanaan nimo akong tumalon. O Diyos nga Jehova ako pang daygon, akong ipakita akong debosyon, kanunay kung andam buhaton tanan, ihatag kanimo ang akong nagatunan. Tugma akong ipakita sa igsuon ko, pamatud-an sa buhat ko.